Sana usab ka maayong adlaw alang kanatong tanan mga kaigsunan o salamat sa Ginoo nga nanasab ta diri alang sa atong padayon nga pag-alagad sa Ginoo. Atong pizza karon, pizza 17 na, no? Pit na gyud mao man ning bulan sa Disyembre, no? Napatay duha ka Sunday maigsoon. Og niini ginapangandam nato atong kaugalingon alang sa paghimo og mga buluhaton sa sunod tuig. So, salamat kay sa mga nahimong diakono nining atong kongregasyon. Okay? Sabang niya dinhi karon maigsoon. Igsoon Jester. Okay, sa siya ka diakono nga napili dinhi. Kisa pa ba? Another karon. Oh. Og pinagi sa atong paghatag og mga kaygayunan sa mga kaigsunan, mahimo nga sila mag-aalagad kanato dinhi sa atong kongregasyon. So maghahatag ako og giya alang kanila sa sunod nga tuig, maandam sila sa mga bulaton. Si Igsoon Antonio Maribong, wala pa siya kabot, no? Aman sa Sharon, Mari Sharon. Niya na. Salamat kayo. Usasab siya ka diakono, no? Nining atong kongregasyon. Okay? Si Igsoon Brian Custodio. Niya ba Sharon? Siya usang napili nga mahimong diakono ining atong kongregasyon maigsoon. Ug sumala pa sa kasulatan, bansayon sila sa mga bulaton. Una nga sa sunod tuig, magbuhat ta og schedule, no, para sa ilaha. Okay? Si Igsoon Rinante Patitig, sasab siya ka diakono dinhi. Naghimo siya og misyon. Misyon sa layo nga lugar. So, nahimo siya missionary. Maigsoon. So, dito siya nagdala og kongregasyon sa Pitugo, bagong kongregasyon og usab sa Nabalan, maigsoon. So, muna ang iyang misyon. So, dito na siya trabaho maigsoon o kung doon nalay special nga panahon niya nga pwede makanis siya uban nato. Okay? So, wala man tay Bible study ron kay wala ang atong Bible teacher. So, ako paran ang duha ka buluhaton. So, mura po ning Bible study, mura gyapon og sermon. Di ba? Pwede ba, maigsoon? Pwede ra na. Di ra na nato, maigsoon. O tungod kay nata lang sa mga pagbansay sa mga diakono nato, nining kongregasyon, kung gipili nga pagatun-an nato ang mga makita sa balaang kasulatan nga magbubuhat o naghimo og mga bulaton sulod sa iglesia sa Ginoo nga sama sa pagabuhaton sa atong mga diakono. Sa sunod tuig, maigsoon, magsugod sila. Og pinaagi niining paghatag nato og mga sanglitanan, for example, sa mga naghimo og mga bulaton sulod sa gingarihan sa Ginoo, mabasihan nato ang mga angay pagabuhaton usab ug angay nga pagkinabuhi sa mga
mahimong diakono o obispo. So doon na po tayo tulo ka obispo maigsoon o ako ang usa para sa pagwali sa maayong balita. Ngayon ang ikaduha sigsoon Dinis Sirira alang sa pagpalig-on sa mga kaigsuonan. O ikatulong obispo kon elder sigsoon Bernabe Doki para sa pagtabang sa mga kabos o timawa or sa mga nagkinahanglan. So karon alang sa atong pagtuon maigsoon o sa pagkuha sa mga mensahe sa atong kinabuhi, atong basahon ang unang Tesalonica, 1 Thessalonians, chapter 2, verses 1 to 13. Naba maigsoon? 1 Thessalonians, chapter 2, verses 1 to 13. Naba yung mga Biblia niya maigsoon. Pwede po ng cellphone, di ba? Kung na tayo cellphone ay Biblia, pwede na pong basahon na to. Mas nindot kung na tayo Biblia. Sama ni, di ba? Karaan ni nga Biblia, tawag ni og bugna version, sabi ni Saya. So kini siya mo'y karaan maigsoon. Napagyapoy mapalit pero tagsa na kaayo. Tagsa na kaayo ang mugawas. So manginauta nga makapalit gihapon ta, di ba? Og naputay bag-o nga Biblia ingani. Kini siya na di na sa inyong mga lingkuranan ay mga kopya. Mao ni siyang pinadayag version sa Bisaya. Ikaduhang hubad. Pinakakaraan ning bugna, ikaduhan ni siya. Pwede naman po di maigsoon. Kung gusto na to katong pinakaduol gyud sa mensahe sa karaang panahon, mao ni siyang bugna. So sa atong screen maigsoon, mabasa nato ang mga bersikulo. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 1. Ngayon dire kay kamo maigsoon sayod ngang among pagduaw kaninyo wala mapakyas. Bersikulo 2. Inunua bisan pa gidagmalan o gipakaulawan na kami dito sa Pilipos, sumala sa inyo nang nahibaluan, kami nagbaton o kaisog diha sa atong Dios sa pagpahayag kaninyo sa maayong balita gikan sa Dios, walay sapayan sa dagkong pagsupak. Versikulo 3. Kay ang among pagmaymay wala magsukad sa kasaypanan o sa mahugawng tinguha, nigihimo kini nga inubanan sa lipat-lipat. Versikulo 4. Inunua maingon nga kami gikauyunan sa Dios aron pagapialan sa maayong balita, busa nagasulti kami. Dili sa pagpahimuot sa tao, kundi sa Dios, nga nagasulay sa among mga kasing-kasing. Versikulo 5. Kay sumala sa inyo nang nasairan, kami wala gayod maggamit og mga pulong sa pag-ulog-ulog ni sa takuban sa kadalo, saksi ang Dios. Versikulo 6. Wala usab kami mag-agap sa mga pagpasidungog kanamo gikan sa mga tao, nigikan kaninyo o sa uban pa. Bisan tod kami makahimo sa pagkinahanglan nga pagatahuron kami ingon nga mga apostoles ni Kristo. Versikulo 7.
apan nagmalulot kami diha sa taliwala ninyo ingon sa iwa nga nagaalima sa iyang kaugalingong mga anak. Versikulo 8. Busa, tungod sa among may gugmaong kamingaw alang kaninyo, gitinguha namo ang pagpaambit kaninyo dili lamang sa maayong balita gikan sa Dios, kundi usab sa among kaugalingong kinabuhi. Kay kamo nahimo man nga among mga minahal uyamo. Versikulo 9. Kay kamo mga igsoon, mainumdum pa sa among paghago o pagbudlay, samtang kami nagwali kaninyo sa maayong balita gikan sa Dios. Kami usab namuo magabii og maadlaw aron kami dili makahatag og kabug-at kang bisan kinsa kaninyo. Versikulo 10. Kamo mga saksi ug ang Dios usab, unsa kabalaanon og matarong og dili masaway ang among paggawi nganha kaninyo nga mga magtotoo. Versikulo 11. Kay kamo sayod giun sa namo ingon sa amahan ngadto sa iyang mga anak ang pagmaymay sa matag usa kaninyo o pagdasig kaninyo o pagpahimangno kaninyo. Versikulo 12. Sa pagkinabuhi nga takos sa Dios nga nagatawag kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong gingharian o himaya. Versikulo 13, katapusan. O kami usab sa walay pag-undang nagapasalamat sa Dios tungod niini nga sa inyong pagdawat sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo, kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tao, kung dili ingon nga maugayod sa pagkatinuod ang pulong sa Dios nga nagalihok sa sulod ninyo nga mga magtotoo. Manalanginan sa Dios yung mga pulong maigsoon nga atong nabasa gikan sa Balaang Kasulatan. Kini siya nagsaysay sa mga paghago ni Apostol Pablo. Sa diyang siya nahimo usab nga magbubuhat sa gingharian sa Dios o sa iglesia, labi na dito sa Tesalonica. So kita usab mga igsoon, nasab andam nga magbuhat ning atong mga diakono. Magbuhat usab sama sa gibuhat ni Apostol Pablo. Magkinabuhi usab nga sama kaniya. Aron himuon kita nga malig-on nga mga sumusunod ni Kristo, kitang tanan makahimo sa pagpundar sa atong pamilya nga mahimong sama kanato nga malig-on nagpadayon sa pag-alagad hangtod sa walay katapusan o sa pag-abot ni Ginoong Kristo. So kana atong paglantaw mga kaigsuonan, una nga naghimo tag sama ni ini nga mga buluhaton. Og tungod ni ini maigsoon, atong usa-usahon ang mga giingon ni Apostol Pablo para makita nato ang iyang giingon nga sumbanan alang sa usa ka magbubuhat sulod sa iglesia. So, kung atong basahon ang versikulo 2, maigsoon, atong sublion. Sa versikulo 2, ingon diri, nga si Apostol Pablo sa unang panahon o iya mga kauban, ginagmalan o gipakaulawan. So, kini, andamo na to, itong kaugalingon, no? Mga kaigsonan, na sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo, sulod sa iyang gingharian, moabot ang panahon nga aduna kini mga pagdagmal o pagpakaulaw.
pan kini maigsoon giantos ni Apostol Pablo. Giantos niya. So dili dai kini makapugong, no? Dili kini makapugong sa atong tinguha sa pagpahayag sa maayong balita ni Ginoong Jesucristo, bisan pa daghan ang musupak niini. So napamantas kalibutan, mga kaigsonan, o ang usa ka leader, kung usa ka magbubuhat, gusto niya nga ipasunod ang gusto ni Kristo nga buhaton sa usa ka sumusunod niya, mao nang misulti siya sa mga butang nga gikan sa Dios. Pero ang uban dili makadawat, no? Dili makadawat sa mga mensahe, no? Ang uban sab maulawan sa ilang kahimtang. Muna nga unsa ilang buhaton, maghimo na sab sila og mga pulong nga maulawan ang magwawali. Pero normal ni siya, mga kaigsunan, di ba? So sa kang Apostol Pablo, iya ni siyang nasinati. Nga nayo panahon ngayon ni ana, pakaulawan, dagmalan, panpadayon ra gyud ta kay maunay atong buluhaton sa paghimo ng mga tao, dili na unya mudagmal o dili na magpakaulaw. Di ba? Unsa man kung mapunder punta dayon, dili na punta mo padayon. Di mo padayon pud sila sa ilang pagkadautan. Mo padayon pud sila sa ilang mga gimbuhaton. Pero ang atong tinguha, nga bahala gidagmalan ta, bahala gipakaulawan ta, padayon ta, kay gusto nato nga mahimong maparihas sila sa atua. Di ba? Di man ta mo dagmal, di man ta magpakaulaw. Dili gyud. Kay ngano nahibalo kita sa mga tinguha sa Dios nga mahimo kitang matarong og balaan ngayang katawhan. Dili ta gusto ana. So anata nagbuhat ana. Kay ngano wa na ta nagbuhat, kay nagiyahan naman ta sa pulong sa Dios. Pero ang mga tao nga atong tudluan, wala pa gyud in taon, di ba? Wala pa gyud sila nakahibalo ana. Mao na nga kung unsa ang ilang una-una, unsa ang ilang gibati, unsa ilang nakita sa kalibutan, sunod-sunoron na nila o di gyud sila magiyahan og pag-ayo. Di ba? So, kinahanglan do na putay kaisog, no? Nga mudasdas sa mga dautan sa kalibutan. Pinaagi sa pagtudlo og maayo. Dili sa paghatag og dili maayo nga buhat o mga pulong, kung dili paghimo nga sila mahaylo o madala sa mga maayong pulong sa Dios aron sila mahimong sama kanato. Di ba? Sa muna maigsoon ang ibuhat ni Apostol Pablo. Sa versikulo 3, kung atong basahon maigsoon, ngayon diha, ang atong pagmaymay, no, wala magsukad sa kasaypanan o mahugang una-una. So mao gina ang atong pagmaymay gikan man sa pulong sa Ginoo. So kita usab sa atong pagkinabuhi, wala pud ta ni ana, no? Wala ta nang limbong, wala ta nagtikas, mga tikasan, mga mahugang huna-huna, wala ta ni ana nganuman kay nagsunod man ta sa kabubuton sa Dios. So ang tanan natong mga pagmaymay gikan gyud sa pulong sa Ginoo, mao na siya nga kita mamahimong walay ikasaway sa mga tao. Magbuhat silag dautan sa tua, dili nato ibalos ang dautan sa ilaha. Kung dili, giyahan hino nato sila aron makabuhat sila sa maayo.
Nga naman kay di man sila kabalo unsaon pagbuhat og maayo. Kay naanad naman sila sa pagbuhat og mga dautan. Mo na nga kita nga naa na nagapaminaw ug nagasunod sa pulong sa Ginoo sa dugay ng panahon, naa na sa atong una-una og pagbati ang pagkamatarong o pagkabalaan sa Dios. Pero sa ila, in taon, wala pa yun ni. Maigsoon. Mauna nga sa ilang makita sa atua, nga dili ni lipat-lipat, dili ni binuang, di ba? Dili ni siya paghatag o paglimbong, kung dili, maog yun yung kamatuuran nga mga pagtulunan gikan sa Ginoo. So, nga na. So, walay paglimbong og matinud-anon ta dayon wala ta nagsunod sa mga butang sa kasaypanan o sa mahugawng tinguha. So muna maigsoon ang gibuhat ni Apostol Pablo sa iyang kinabuhi. So mausab na ang atong mga mahimo nga mga magdala sa pulong sa Dios sa atong mga kaigsunan dinhi atong kongregasyon. Ang ikatulo maigsoon nga atong mabasa sa iyang bersikulo 4. Maigsoon. Sa bersikulo 4 niini maigsoon makita nato nga ang mga magwawali sama ni Apostol Pablo, ang mga magbubuhat sama sa atong pagabuhaton karon dinhi ni atong kongregasyon maigsoon, no? Makita ta nga kining atong pagbuhat mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Aron matagan og kahimuot ang Dios. Kani bitaw gusto nato matuman ang kabubuton sa Dios og dili ang kabubuton sa tao. Okay. So ang tao lahi man iyang gusto, di ba? Labi na wala pa diha sa Ginoo, no? Sa may gusto sa tao. Lingaw-lingaw, di ba? Lingaw-lingaw, mga istorya nga mga naalang sa mga butang sa kalibutan, ingon ni ana. Pero ang atong istorya, maigsoon, mao ni siyang paggiya kanila aron sila makasunod sa kabubuton sa Dios. Sa dili na kabubuton sa tao. So ang tao man God, lahi po na atong una-una. Di ba? Lahi po na ang una-una sa Dios. Oh. Kung una-una sa tao, mga hudyaka, di ba? Mga lipay-lipay, paglipay sa lawas nun nga panginahanglan, apan ang Ginoo lahi ang iyang gusto. Ang gusto sa Ginoo nga malig-on ta sa atong kaugalingon nga pagbati o paghunahuna alang sa pagkamatarong sa pagkinabuhi ining kalibutan. Aron nga kita makita sa mga tao sa kalibutan nga kita nagsunod gyud sa kabubuton sa Dios. So muna, no? Muna nga ang ato mao ang paghatag o pahimuot sa Dios, kanang malipay ang Dios tungod sa atong gibuhat. Dili na to buhaton ang mga butang para malipay ang mga tao. Di ba? May mga magwawalisab nga makabalo ni ana, di ba? Sa ilang mga paghatag og sermon, paghatag og Bible study, lipay kayo ang mga tao. Lipay kayo. Pero ang kalipay naara sa mga tao o wala sa Dios. Ang gusto sa Ginoo nga malipay ang Dios tungod kay gibuhat nato ang iyang kabubuton. Okay. So sa may naitabo sa kalibutan karon nganong nadaghan ang mga grupo nga nahimong itawag nga mga Kristiyanon kay gisagulan nila og makalipay sa mga tao. Di ba? Kana bang makahatag og kahimuot sa tao. Kung sa gipangita sa tao sa iyang kinabuhi, naa na dito. Di ba?
Kung gusto kag sayaw-sayaw, napoy sayaw-sayaw sa simbahan. Di ba? So, nalipay ang mga tao. Diri ta. Kay malipay ta. Kung gusto kag instrumento sa musika, mahay ka mo gitara, mahay ka mo piano, mahay ka mo imo o mga butang nga sama ni ana. So, malipay sila. So, guban nga mga grupo maigsoon, isagupod ang mga butang asama ni ana para malipay ang mga tao. Pero alang kanato maigsoon, dili ang kalipay sa mga tao nga atong ginatinguha. Kung dili ang kahimuot sa Dios. Kanabang magustuhan ta sa Dios sa atong gibuhat. Anong nakagusto man siya sa atong gibuhat. Kaya ang atong gipangbuhat uyon sa iyang kabubuton. Mao na siya, maigsoon. Di ba? Gusto man natong malipay atong maigsoon, gusto nato na, di ba? Unsabay buhaton nato para malipay sila. Oh. Sagulan nato sayaw-sayaw para malipay pud sila, di ba? Pero nahimuot ba ang Dios kung sagulan nato ging ana? Mao na ang question, di ba, maigsoon? Muna ang pangutana. Muna nga sa ato sa mata ni Apostol Pablo, sa mata ni Ginoong Jesucristo, nga wala gyud sila mo gamit og mga butang nga sama ni ana aron malipay ang mga tao. Mahimuot ang mga tao. Ganahan ang mga tao. Malipay ang mga tao, di ba? Kaya naman sahay, di ba? Sa una, serious kaayo ang simba. Diyon, pagkahuman, murag gamay na malananimba. Gamay na lang yun. Kay mingaw kaayo. Nakita nila sa uban, nindot man. Saba kaayo, dayon, lipay kay sila. Naglukso-lukso, sayaw-sayaw, nagsapay lang gibuhat, di ba? Tagan pang uban nga pagahimuon. O di ba, maigsoon? Muna ang pag-alagad sa Diyos. Oh. Para kang Apostol Pablo, kana arang makapahimuot sa Diyos ang buhaton nato. Di ba? Daghan kayo ang mga kauban nato nga nagikan sa mga kalain-lain nga grupo na naalagi ni ana. Mga daghan kayong mga tingog sa musika, dagang sayaw-sayaw, dagang mga butang nga panghimuon. Yung muadto sila sa atong panimbahon, sama nini panagkatigom, hilom kaayo nga matud pa nila boring kaayo gyud ang Church of Christ. Di ba? Boring gyud tinuod. Ato ganay sa uban nga group, di ba? Lipay kay sila. Di ba, Magson? Lipay kay sila ay. No, ganahan kay sila. Pero diri sa tua, mura man daw minteryo sa maning atong pagsimba oy. Wa man lay nagsaba-saba. Wa man lay naglihok-lihok. Wa man may naglukso-lukso. Ug uban pa. Wala gyud maigsuon no? Pero ang mga kaigsuonan nato nga nibalhin na gyud sa Church of Christ, nakita nila nga ang kalipay di ay sa tinuod nga Kristohanon nga nagsunod kang Ginoong Jesucristo. Mao ka nang makita nimo sa imong kinabuhi nga nabag-o na ka. Sa matag adlaw makita nimo nga may kabag-uhan jud nga nahitabo sa imong kinabuhi. Ang imong kalipay wa na sa kalipay nga naa sa kalibutan. Ang dili ang kalipay sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kay ngano, dadon taon-ta unya kita niya dito sa kinabuhing way katapusan dito sa langit. Di ba? Mo na inaas atong kasing-kasing maigsoon. Okay. So mosab na ang anaa kang Apostol Pablo. Isip siya usa ka nagadala sa mensahe sa Ginoo. Okay. So sunod maigsoon sa una tong bersikulo 5.
Ang versikulo 5 na sab, ingon dinhi kay sumala sa inyo nang nasairan, kami wala gayud maggamit og mga pulong sa pag-ulog-ulog ni sa takuban sa kadalo, saksi ang Dios. Nga na maigsoon. So, kini mga pulong murag lahi gyud ni siya kung atong paminawon, no? Nga ang uban nga mga grupo maigsoon naagid ni siya para ang mga tao makabuhat sa gusto nilang ipabuhat kanila. Anong gingon man dinhi mga kaigsunan ang kadalo, greediness sa English. Ang kadalo nga gusto nila makuha ang mga butang nga ilang gikinahanglan. Diba? So, kita nato sa kalibutan nga kung ikaw magwawali, ay minatawgon ka nga pastor, siyempre, nindot yun ang imong kahimtang. Diba? Nindot imong sinina, nakay nindot nga service, diba? I-parking nimo dito, service nimo. Dayon, nindot pugkag Pinoy-anan. Mga ingana. So, dahil kayo na mga tinguha, no? Ingana. Dito sa kalibutan. Pero si Apostol Pablo, wala siya magtinguha, ana. Wala siya magtinguha. So, wala siya nagtinguha nga mahimo siyang sama ni ana. No, di ba, usay, maibog man ta nga, uy, na naman siya inindot nga sakyanan. Uy, naman siya inindot nga balay. Uy, na siya inindot nga sinina. Uy, na siya, di ba? Tungod kay sila, ang ilang ikinahanglan, mao katong mga butanga, kinahanglan nga ilang dalon ang mga una-una sa mga katawhan, aron maangkon nila ang mga butang nga ilang gitinguha. Mao na greediness, no? So napud na sa uban mga kaigsunan, pan si Apostol Pablo wala gyud ni ana. So ang tinguha lamang nato mo ang paghatag o pag-alagad sa katawhan sa Dios. Okay. Sa versikulo 7, basahan na po nato maigsoon. Ngayon siya, apan malulot kami diha sa taliwala ninyo, ingon sa iwa nga nagaalima sa iyang kaugalingong mga anak. So muna maigsoon, ang mga nagadumala sa mga pulong sa Dios o nagaalagad sulod sa gingarihan sa Ginoo nga sila malulot, no? Kanabang dali ra istoryahan, di ba? Dali ra istoryahan, dali ra duolon. Og nagaalima sama sa mungaan sa iyang mga piso. Di ba? Kita magmungaan dahil nasa pang piso, di ba? O nasa pagkaon nga nakita, kay mo kakhama na siya, kakana siya siyuta, nakita na ganin niya, taugon niya mga piso. Niyara, kaon na mo. Di ba? Walagad siya, muhatag siya o kagayonan, nga makakaon sila. So yun ana, si Apostol Pablo, mura siya og mungaan nga mutabang sa iyang mga piso. Di ba kung dunay mudagit sa mga piso, ang piso iyang taguan sa iyang mga pako. Di ba? Yang ukuban sila para ang mga piso dili gyud madagit sa mga banog. Di ba? Kita magbanog sa bukid, amoy mudagit sa mga piso. So ingon ni ana, ang pag-amuma. Sa ato pa kita pod nga mga magadala sa pag-alaga diya sa Ginoo, nagadala sa pulong sa Dios, ato pong tan-awon nga kining atong mga kaigsuonan, ato gyud nga magiyahan sila aron di sila masalaag o madagit sa uban nga mga kalihukan o mga buluhaton. Kung dili, magpadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo nga sama nato nga nagapadayon hangtod sa katapusan. Muna, maigsoon. Ang makita nato sa kinabuhi ni Apostol Pablo. So kini atong ginatan-aw ang iyang kinabuhi, pagkinabuhi sa pagtudlo sa pulong, pag-alagad sa mga katawhan, o sa iyang kinaiya isip nagaalagad sa Ginoo.
Ay kauno mga kaigsunan, basahan na itong versikulo 8. Ini. Ano na to? Ngayon din busa tungod sa among may gugmaong kamingaw, alang kaninyo, itinguha namo ang pagpaambit kaninyo dili lamang sa maing balita gikan sa Dios kung dili usab sa among kaugalingong kinabuhi kay kamo nahimo man nga among mga minahal uyamon. Tanawa mga igsoon, ang pagmahal sa mga kaigsuonan. Mao ginay makahatag kanato og pagdasig sa pagpadayon, di ba? Sa pagpadayon ngadto sa unahan sa pag-alagad sa mga kaigsuonan kay sama nga sila igsoon gyud nato sa usa ka pamilya, sa kadako nga pamilya sa Ginoo, di ba? Na ang kamingaw, di ba? Kung wala mo sa atong panagkatigom, mingawon mi ninyo, di ba? Nagtinguha mi nga magkita ta. Ingana ang pagbati ni Apostol Pablo, di ba? Sa iyang mga kaigsuonan sa una nga iyang gipangtudloan sa pulong sa Ginoo. Ngayon ang gitudlo namo ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita ni Ginoong Jesucristo, dili lamang iyang pulong ang among gipaambit, kung dili ang among kinabuhi mismo gipaambit namo diha kaninyo. Di ba, Magson? Mao na siya. Nakita nga mag-aalagad sa Ginoo, atong tinguhaon nga ipaambit nato atong kinabuhi nila. Nga ila makita ang atong pagkinabuhi, ila makita ang atong pagsunod sa Ginoo, o kini ilang maambit usab, o sila mahimong musunod sa kabubuton sa Dios. Sa muna maigsoon, kay nganong gibuhat nila kini, gibuhat ni Apostol Pablo, kay gimahal gyud niya uyamot ang mga kaigsuonan. So kung sa Tagalog pa na mahal kita kapatid. Di ba? Saying ana. Ing ana pag minahalay sa usag-usa, aron na kita mapakita nato nga buot gyud ta mo alagad diha sa Ginoo. Okay? Lain ta maigsoon sa pagtan-aw sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa versikulo 9, itong tanahon maigsoon. Ingon dire, kay kamo mga igsoon, mahinumdum pa sa among paghago o pagbudlay. Samtang kami nagwali kaninyo sa maayong balita gikan sa Dios, kami usab namuo magabii og maadlaw aron kami dili makahatag og kabug-at kang bisan kinsa kaninyo. So mao ni ang pagkinabuhi nila maigsoon. Naapod sila'y panginabuhi. Diba si Apostol Pablo, tent maker na siya. Tent maker. Tigbuhat og tulda. Kung nakabuhat na siya og tulda og tent, iya na itong ibaligya. Dahil kato mo ipalit niya pagkaon nila sa iyang kauban nga mga magwawali. Mao po na maigsoon. Ang pasabot ana maigsoon, wala siya mo pasuporta sa mga kaigsuonan. Wala siya mo yung oy, suportay ko ninyo maigsoon kay ako ba yung naghago ani? Nanglan nga, taga-ikog pagkaon, taga-iko o tagang kayo gipangayo, maigsoon. Wala na buhatan ni Apostol Pablo. Ang dili, nagbuhat siya sa iyang kaugalingon. Nagbuhi ba siyang manok, di ba? Pag mahalin iyang manok, pwede na po ipalit og bugas, di ba? Mahalin ang itlog, di ba? Oh, palit po nato. O guman pa nga mga angay na itong pagabuhaton para mabuhi ta. Oh. So sa ato pa, gibuhat na niya, pwede po nga mabuhat nato sa atong kinabuhi. Ay kita magkinabuhi, nga nagasunod sa kabubuton sa Ginoo, o nagtinguha sab, nga makakita kitag mga pamaagi, aron makakabot sa atong mga panginahanglan sa matag adlaw. Nga dili mahasol ang mga kaigsuonan. O na mga kaigsuonan, ang gihimo ni Apostol Pablo. Okay? O sa ikawalo niya nga
nga makita nato sa iyang kinabuhi na siya'y kanang lunsay nga kinabuhi, ano bang pure. Basahon natong bersikulo 10, Mike Son. Bersikulo 10 ingon diri, kamo mga saksi ug ang Dios usab unsa kabalaanon ug matarong ug dili masaway ang among paggawi ngana kaninyo nga mga magtotoo. Mo na gyud, no? Tingawon jud nato nga dili ta salawayon. Mike Son. Salawayon gani kanang dunay makita sa mga kaigsunan nga lahi gyud, no? Nga nasagol sa atong pagkinabuhi ingon nga mga magbubuhat sa Ginoo. So si Apostol Pablo sa iyang kinabuhi matud pa niya kamo mga saksi niini kung yun sa nako pagkinabuhi. Bisan ang Dios makasaksi gayud. Ang tanan namong paggawi, ang tanan namo nga mga pagpamuhat uyon gayud sa iyang kabubuton. O gibuhat namo ni alang kaninyo. Di ba, Mike Son? Ana po si Apostol Pablo. Ana po niyang gihimo. O usa ni kapanaminan nato, Mike Son, samtang kita mag-aalagad sa gingharian sa Dios. Sa katapusan, Mike Son, sa versikulo 11, itong basahon, Mike Son. Siya kay kamo sayod giunsa namo ingon sa amahan ngadto sa iyang mga anak ang pagmaymay sa matag usa kaninyo ug pagdasig kaninyo ug pagpahimangno kaninyo. So mao gina atong trabaho mga kaigsunan. Pagpahimangno, pagmaymay aron dasigon sila sa pag-alagad sa Ginoo aron kitang tanan magmalahutayon sa pag-alagad hangtod sa katapusan. So salamat kay sa Ginoo nga niata karon nagiusa buwan sa mga kaigsunan nga bansayon sa sunod tuig alang sa ilang pagkadiakono. Then sa sunod nga tuig ni ana ibutang na sila isip permanente nga diakono ning atong kongregasyon. So salamat kayo nga unta kining kinabuhi ni Apostol Pablo kapanaminan natong tanan, dili lang sa mga diakono, dili lang sa mga ansyano, sa mga obispo, kung dili kitang tanan ng mga Kristohanon. Mahumbad niya ang atong tuyo, tumong og tinguha alang sa pagkinabuhi tungod og alang kang Ginoong Kristo. So daghang kay salamat mga kaigsunan. Ako na gitiwas ang tanan sa Bible study og sermon. Ang inaot ko nga kining tanan nakahatag kaninyo og mga kasayuran alang sa atong pagpamuhat sa matag adlaw isip mga katawhan sa Dios og sumusunod ni Kristo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.